Mabunokon og makahuluganon ang pagtak-op kagahapon sa National Youth Day nga gi-host dinhi sa Sugbo. Subay nini gipanganlan na sab ang sunod nga host sa dakong kalihukan. Si Chelo Valiana sa report. Lalakbay namin dito sa Cebu. Niadtong weekend, nagkadaiya mga kalihukan ang gipahigayon sa wa pa hingpit tak-opi ang National Youth Day 2019. Niadtong Sabado sa gabi, nagtapok ang mga delegado alang sa gipahigayong Eucharistic Adoration. Gisunod niini ang Hudyaka Grand Festival Night, diin may mga batan-on nga nanganta, misayaw ug mihimamat sa ilang nahimong mga bag-ong higala. Na say praise and worship ug may dialogue with the bishops pa. Diin nahatagan og kahigayunan ang mga kabataan nga makapangutana ilabi na sa aspetong espiritual. Binuntagay gayud ang maong kalihukan hangtod gisunod dayon ang Dawn Rosary nga gibatbat sa nagkalain-laing pinulungan. Humani ini gisunod dayon ang Santos nga Misa nga giselebrar sa Apostolic Nuncio to the Philippines, Most Reverend Gabriel Hordiano Cassia. Iya gipaambit sa kabataan ang kamahinungdanon sa paglungtad sa kalinaw ug unsaon kini pagkabot. The fruit of silence is the fruit of prayer is the fruit of faith is love, the fruit of love is service, and the fruit of service is peace. Human sa misa, dito na opisyal nga gitakupan ang National Youth Day 2019. Hugyaw kini nga gisalmutan sa mga pilgrims nga gipaagi sa kanta ug sayaw. Nahimong emosyonal ang palibot dihang gikanta ang Tell the World of His Love nga mo'y theme song sa World Youth Day ni atong 1995. Ang sunod nga National Youth Day sa tuig 2021 na dito ipahigayon sa Naga City sa Bicol. Uban ni Lian Singkulan o Jovel Obiso, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.